Morning everyone. Sayod ko nga ang tanan nakasinati og mga hadlok tungod sa minog. Isa lang ka butang ako ingon ninyo ako po hadlok man apan nagmaisugon tungod kay aduna kay kukuptan nga saad sa Ginoo. Dili gud niya pasagdan ang iyang mga kaanakan. Masangpit lang dito sa Ginoo. Yung maniya mga pulong sa Jeremiah 33 verse 3. Call unto me and I will answer you and teach you unsearchable things whom you do not know. So, mao di ang telephone number sa Ginoo mga igsuon nga mutawag lang gyud ta niya. Dili lang gyud ta mo magkaulaw pagtawag sa atong buhi nga Dios. Kanang Dios nga anaa sa langit may nagbuhat sa langit ug sa yuta dili anang mga Dios nga hinimok lamang sa kamot sa tao kundi dili katong Dios nga dili makita. Walay laing ngalan. I am who I am. Ingon sa Ginoo. In the name of the Lord Jesus Christ. Good morning. God bless.